Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag-adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang gayud ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag-adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang gayud ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na,
sa puloy ang nagisaan mo. Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug bayniton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Maayong gabi kanatong tanan sa among mga kaigsuonan o sa among mga suking tigpaminaw gikan pa sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan pa man kalakip sa among mga minamahal nga mga tigpaminaw gikan pa sa nagkalain-laing mga lugar gawas sa nasod nga Pilipinas. Maayong gabi ug maayong adlaw sa kaninyong tanan mga igsuon, mga bisita o sa uban pa nga kanunay namong kauban, kanunay nagasuporta niining programa sa kahanginan ang Cebuano Broadcast. O salamat sa atong binga Dios hindak na sa kagabion nga gihatagan ta niyag maayong panahon, maayong internet connection para maipadayon kining ministeryo nga iyang gisalig sa iyang mga anak ang pagmantala sa maayong balita. O gihan nato pagasugdan mga igsoon atong pangayon ng tabang o pagpanguna sa Balang Espiritu Santo atong pangunahan sa pagampo. Akong gihangyo ang akong kauban karon hintak na sa kagabion, Brother Mark Herbano sa pagpanguna sa pagampo. Brother Mark? Magampo kita. Amang nga langit nun, Diyos, gawam sa tanan, ginawdagang salamat, hintak na sa gabion. Dalayong kasuwalay katapusan, diin imong gitugot na usab ang sa kamayang higayon, nga kami makapahigayon ni ining Wednesday Cebuano Preaching man Diyos. Salamat nga maiki kasamong kinabuhi sa tanang mga panalangin yung gibubo nga ni kanamo si mong gugma ug kaloy kami nakapadayon naman Diyos. Labi na ning kuntuha sa mong kinabuhi nenasag kami sa imong buluhaton ug mga pag-ampo ka magapanalangin kanamong tanan matag usa nga ibubo ang presensya sa Espiritu Santo nga adunay gahom among Diyos nga mahimong makatabang kanamo sa mapagpadayon sa pagpangalagad kanimo ug labi na sa paghikap sa kasing-kasing sa mga mahal namong mga bisita nga mas lalo kang mailan sa ilahang kinabuhi. Ug mamuhat ka sa among kalagitnaan namang Dios. Ug ikaw sa magatabang kanamo nga mga anchor, sa mga nagpaluyo niini ang operator, ang imong gamiton niya amang Dios nga mensahero ikaw magapanalangin kaniya nga kining tanan inubanan sa Espiritu Santo mahimong adunay kahapsay, adunay kaayuhan namang Dios nga mahimong magbadawgon gid kami hangtod sa pagtapos ning maong buluhaton. Amo sab nga giampo Ginoo ikaw maghatag kanamo sa maayong dagan sa internet connection
May mga walay interruption naman Diyos nga mahitabo sa among sa broadcast ng kagabion gikan sa pagsugod ug hantod sa pagtapos. So kanimo among gitugyan gisalig kini hipit nga mong giangkon ng kadaugan pinagi sa pangalan ni Hesus ang mahal nga manunubos. Amen. Amen. Salamat sa tungbi nga Diyos, mga igsoon. Kini na usab ang inyong ulipon, Brother John Paul Villanueva. Salamat sa opportunity nga ako na usab ninyo nakauban ning takna sa kagabion. Ug live ako karon mga igsoon gikan dinhi sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ug kauban na nako karon mga igsoon ang akong co-anchor, Brother Mark Herbano. Brother Mark, kumusta din na? Amen. Salamat sa Ginoo, maayo kayo igsoon. Ikaw kumusta diha? Ay salamat sa Ginoo igsoon. Dinhi sa lugar nga Dios o padayon siya nga nagaamping sa matag usa. O salamat sa tungbi nga Dios nga kauban na sa ta karon, no? Do nagkalahi-lahi tag lugar karon pero kauban ta nga nag-angkor ingtak na sa kagabion. O excited na ko, Brother Mark, kung unsa pa ang mga panalangin spiritual nga igabubo sa tungbi nga Dios ingtak na sa kagabion. Alang sa among mga suking tigpaminaw sa among mga igsoon, ubay-ubay na ang atong kauban karon ingtak na sa kagabion. Padayon natong i-share ang atong broadcast aron nga mas daghan pa ang mga makadawat sa mga panalangin spiritual ingtak na sa kagabion. Ug sa atong pagsugod atong i-greet ang atong mga igsoon nga sayo kayo mga igsoon nga atong nakauban ini nga atong broadcast. Palihog ko operator, kauban na to. Brother Mark, atong i-greet sila. Pag-aunahan ako i-greet ang atong igsoon nga Brother Tio Escolar. Mayong gabi kanimo Ug si igsoon nga Bernard Neri, mayong gabi kani igsoon. Salamat sa imong pag-uban. Amen. Ug ato sa greet ang atong igsoon nga Sister Elizabeth Gapon. May maayong gabi sa tanan. Mga kaigsuonan ni Kristo. Amen. Ug ingon man si igsoon nga Rochelle Fernando Ocfemia. Amen. Mayong gabi kani igsoon. Salamat nga amo kang nakauban kagabion. Amen. Kauban sa karon ang atong Serpin Abales. Matutiya mayong gabi sa tanan. O Si igsoon nga Gilbin Valientos. Salamat igsoon sa imong pag-uban ug sa pag-comment highlight aron nga daghan pa ang madangatan nining atong programa ning kagabion. Igsoon. O salamat Brother Mark sa imong pag-uban kanako sa pag-greet sa atong mga kaigsuonan. O karon mga igsoon sa akong gina-encourage ang matag usa nga padayon natong suportahan ang atong Cebuano broadcast o ang atong Facebook page mismo mga igsoon ang The Church of God in the Philippines. Atong i-like o i-follow aron nga padayon ta nga ma-update sa mga broadcast, sa mga post mga igsoon, sa mga announcement may tungod sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. O kung wala pa ta naka-subscribe mga igsoon, mas maayo nga atong i-subscribe ang atong Facebook page. O labi na sa mga igsoon, ano na nakitay YouTube channel nga nagasidya usab karon nga live ang YouTube channel nato mga igsoon, The Church of God in the Philippines gyapon. So atong i-like, follow, atong i-subscribe, mo-subscribe ta mga igsoon sa atong YouTube channel. O padayon natong i-share kini atong broadcast karon aron padayon nga daghan pa nga makapaminaw sa pulong sa atong binga Dios ning takna sa kagabion. O nining takna sa kagabion sa atong pagpadayon atong saluron ang pasiyon ng mga panalangin spiritual pinaagi sa pag subaybay sa kadaugan nga nahitabo sa bago lang natapos nga buluhaton ika-5 anibersaryo sa kongregasyon sa Church of God sa Makapari, Bukidnon. Atong subaybayan mga igsoon ang highlights sa mga buluhaton.
Amen. Salamat sa tong nga Dios sa nindot kayo nga makita nato masud-ong mga igsoon nga nagmadaugon ang buluhaton nga atong ginaampo pila ka panahon mga igsoon. Og sa atong pagpadayon, salamat sa tong nga Dios. Ako usab day mga igsoon ang inyong ubos nga ulipon Brother Mark Herbano live diri karon sa Iligan City. Og sa atong pagpadayon nga nining buluhaton mao to kita maigsuon sa padayon nga pagtimbaya sa atong mga mahal nga mga kaigsuonan o mga nakauban pinagi sa ilang paabot sa ilang mga comment diya sa comment section. So, si igsoon nga Rolando Gamino, amen. May gabi kanimo igsoon, salamat sa tong nga Dios sa imong presensya. Si igsoon nga Leia Magunday, may gabi diya kanimo igsoon, ug salamat sa imong pag-comment ug highlight sa aron nga daghan pa ang maabot nining atong buluhaton. Sigson nga John J.S. Ramos. Amen. Matud pa niya mayong gabi kanatong tanan mga igsoon watching from Mulabi congregation. Ug si igsoon nga Erlinda Gaceta. Mayong gabi mga igsoon. Amen. May gabi usab diya kani mga igsoon. Sigson nga Rachel May Gabriel. Mayong gabi mga igsoon. May gabi usab kanimo. Sigsoon nga John Ray Magunday. Matod pa niya man gabi isab mga igsoon. So salamat sa Ginoo sa inyong presensya. Ug si igsoon nga Linda Iglesia. So salamat igsoon nga mo kang nakauban yung tagna sa gabi yon. Sigsoon nga Jesus Dakel Batalya Junior. Mayong gabi mga igsoon watching from Talolora, Palapag, Northern Samar. Amen. Salamat sa Ginoo nga si Brother Jet nakaabot na gid siya sa Samar mga igsoon. Ug si igsoon nga Rodel Helen watching here in DCDS Digo City, Davao del Sur. Amen. Salamat sa Ginoo. Amo kang nakauban, among mahal nga igsoon. Ug sa salamat mga igsoon sa padayon ninyo nga pagtimbaya, timaan sa inyong padayon nga pagsuporta ug pagmahal sa buluhaton sa tong nga Dios diri sa online. Og atong padayon mga igsoon nga hinumduman ang atong mga mahal nga kaigsuonan nga padayon nato nga gakakita nga gina-pre-request tungod kay aduna sila yung mga balatian. Padayon nato silang iampo ang mga igsoon tabangan nato hangyo sa tong nga Dios alang sa hingpit nga kaayuhan nga hatagan nawa sila og himala sa tuang nga Dios. Ug ato nang hiusaan mga igsoon. Ug usab badayon natong hinumduman atong mga kaigsuonan nga nagpaabot sila mga unspoken request at usab silang tabangan sa pag-ampo nga nawa ang pabor sa tong nga Dios lugway nga to kanila sigon usab sa kaubuton sa tuang nga Dios. Ug padayon usab mga igsoon nga kami nagpaabot sa mong kinasing-kasing nga pagpasalamat sa tanan nga mga nagmahal sa tong buluhaton, nagpaabot sa ilang suporta, pinagi sa pag-send og stars. Salamat mga igsoon ug padayon no anato kana nga pagkamahalon nga ministeryo ang paghatag diya sa buluhaton sa tong nga Dios ug ang nasayod kita nga ang Dios padayon nga magabubo pag pila ka pilo ang mga panalangin niyan pinagi niya na. Ug sa kung dili kita maalam sa paghatag pinagi sa stars aduna sa kitay bag-o nga pamaagi mga igsoon diri sa GCash. Palihog ko operator pagawas ang ato ang diya sa screen ang atong number diya sa GCash. Ug mao kana mga igsoon atong nakita. Akong basahon 0912-337-8622. Ug ang Dios padayon magabulig og panalangin pila ka pilo mga igsoon kanatong tanan. Og nining puntuha usab kita atong hiusahan sa pagtimbaya ng atong mga mahal nga mga kaigsuonan nga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan niining tibok semana.
Maayong pagsaulog sa iyong adlang natawhan mga igsoon. Amo mga pagpanginaot, pag-ampo alang kaninyo nga untaan Dios padayon nga hatag sa tanang mga maayong butang na sa iyong kinabuhi ug labaw sa tanan magpadayon kita sa pagpangalagad sa tungboy nga Dios. Kining bag-ong tuig nga iyang gihatag, bag-ong kinabuhi ato ning itugyan diya sa tungboy nga Dios pinaagi sa pagpadayon sa pagpangalagad. O igsoon nga John Paul atong timbayaon atong mga igsoon nga nagsaulog. Amen. Happy birthday mga igsoon. Ang mga pag-ampo pagpadayon ka mo sa pangalagad sa tungboy nga Dios. Wala Mark. Ang punto ako sa mga igsoon, makadungog kita og halad awit alang sa tungboy nga Dios og alang kanatong tanan nga igahatod sa atong igsoon gikan pa sa Kalilangan Bukidnon ulilain si Sister Riza Maleficio. Sa pagkamaayo mo, di masakot, kada ko sa bugma mo, ay katapos ang pagkakamhanan mo. Ikaw lang Diyos, ang angayan simbahon ko. Way katapusan ng pagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayan simbahon ko. Ay makatan sa pagkamaayo mo, di masukot kada pusa guma. Walay katapos ang pagkagamhanan mo. Ikaw ang Diyos, ang angayan simbahon ko. Way katapusan ng pagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayan simbahon ko. Way katapusan
Nagpapasalamat, ikaw ay nagaran. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, o sa gugma mo, o sa pagkagamhanan mo, ang way katapusan, nagpapasalamat, ikaw ay nagaran. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, o sa gugma mo, o sa pagkagamhanan mo, ang nangayan simbaho. Nangangayan simbaho. Nangayan simbaho. Kaya ko ng Diyos. Amen. Salamat sa mensahe sa mong awit mga igsoon. Alang sa tungboy nga Dios. Ang ngayon gyud ato siyang pasalamatan Salamat simbahan. ka mensahe sa mong awit. Yang kay gayonan ako nang gihatag sa tong igsoon. Brother John Paul. Amen. May gabi mga igsoon. Brother Mark, ay padayon ta sa atong mga announcement. Salamat, igsoon. Pasensya kayo nga na konting technical problem, feedback ang tingog mga igsoon. Pero salamat sa atong mga Dios nga nawala na. Padayon ta mga igsoon. Madto na ta sa pag-announce sa mga importante kay nga mga buluhaton sa atong nga Dios aron nga maapil nato sa atong mga pag-ampo mga igsoon. Adunay mga coming nga mga revival. Nahitabo na mga igsoon May 20 to 22 sa lugar sa Herona. So karon gabion na ang last night nila nga revival. O aduna usab revival nga mahitabo gikan sa May 23 hangtod sa May 25 dito sa kongregasyon sa Gimba. O sa May 27 hangtod sa May 29 aduna usab revival nga pagabuhaton sa lugar sa Bungabon. Atong yan po mga igsoon kining mga revival nga gipahigayon sa atong mga kaigsuunan itong lapita sa ilang mga lugar. Ang atong buhi nga Dios may magluwas pa kung mga kalag itong lapita. O sa May 24 hangtod sa 26 adunay duha ka gabi nga revival o iga sa ulog usab ang ika 19 nga anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa Talulora, Palapag, Northern Samar ang gipangunahan sa atong igsoon nga si Brother Norman Dayon. Atong iyan po mga igsoon ang bulaton sa atong nga Dios itong lapita ang atong mga una sa tanan nga unta ay daghang mga bisita nga maimbitahan o makaangkon sa grasyang kaluwasan nga mo'y gitanyag sa Dios alang sa tanang katawhan o mausab sa mga kaigsuunan nato ditong lapita atong iyan po nga magmadaogon usab sila pinagi sa ilang pagsaulog sa anibersaryo mas mahimo pa silang malig-unon sa ilang kinabuhing espiritual. O ato usab nga kanunay ginapahinumduman ang matag usa nga matag Lunes alas 8 sa kagabion aduna kitay prayer meeting pinagi sa virtual pinagi sa Zoom mga igsoon. So ginaawhag ang matag usa nga managkahiusa kita sa atong mga pagpaabot sa atong mga pagpasalamat o mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios kay adunay dakong kahimuan ang pag-ampo sa iyang mga anak. Sa atong pagpadayon mga igsoon, usa na sab ka highlight sa nagmadaogon nga buluhaton ang atong pagasaksihan mga igsoon, ang ika-28 nga anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa Norsagaray, Bulacan. Atong saksihan mga igsoon ng ilang
nagmadaogon nga bulaton. Amen. Salamat sa nagmadaogon nga buluhaton sa atong mga kaigsuonan nga taga Norsagaray. Atong iyan po mga igsoon nga ligunon sila sa atong buhi nga Dios. Sa atong pagpadayon sa nausab ka mga panalangin spiritual ang atong madungog gikan sa halad awit nga giandam alang kanato ingtak na sa Maangkon mo ang tanan nga bahandi, kung matukod mong palasyo habog kaayo, kung maimutan ang butang upo ka pa sa kahibalo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Ang tudhisayran mo gayud, ang gugmanga ginatanyag, kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Ang tudhisayran mo gayud, ang atong Dios mao'y matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Kung masinati mong tanan nga katawhan, kung mailhan ilang tanan nga ngalan, apan kung wala kanimo kaluwasan sa Ginoo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Ang tudhisayran mo gayud, ang gugmanga ginatanyag, kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Ang tudhisayran mo gayud, ang atong Dios mao'y matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Ang tudhisayran mo gayud, ang gugmanga ginatanyag, kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Ang tudhisayran mo gayud, ang Diyos mao'y matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Amen. Salamat sa mensahe sa mga awit. Tinuod gyud mga igsoon nga walay pulos kining tanan nga atong nabatunan.
Tanang butang nga atong naabot sa atong kinabuhi kung si Kristo wala sa ato ang kinabuhi. Busa atong singkamutan nga sa lalong madaling panahon mintas natay kinabuhi atong tinguhaon nga atong maangkon si Kristo sa atong kinabuhi. Ug ni puntuha mga igsoon, sa walay paglangan ato nang andamon atong matag usa ka mga kagalingon atong ipahulam sa atong buhi nga Dios ang atong mga igdulungog. Andamon atong unahuna og kasing-kasing sa pagsalod, pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios nga igahatod sa atong igsoon gikan pa sa kalilangan mukidnon walay lain si igsoon nga Philbert Maleficio. Atong ihatag ang kahigayunan mga igsoon. Ngayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo nga ning mga orasa taga nasabto sa usa ka mayong higayon sa Dios nga magpahayag paabot ang ebanghelyo pinagi sa social media o manginaot ko nga bisan Bisaya ang among lingwahe masabtan kini sa uban gawas sa mga Bisaya o nga makasabot sa silutian nga Bisaya. Salamat sa Dios nga sa makausap pa. Pinadayo ko ang Dios nga luyuman sa di maayo ang signal tungod sa kusog nga ulan. Apan salamat sa Ginoo nakitagaan kita og usa ka maayong higayon nga mukusog ang signal aron nga padangat ang ebanghelyo sa Ginoo ni Karabion. O dito maglaan meson basta kita diri sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 12. Nagingon diri busa mga inigugma ko maingon nga kamo nagmasinugtan kanunay dili kay sa akong atubangan lamang kundi labi pagayod sa panahon nga wala ko kaninyo singkamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok o pagpuro. So ang mensahe nato ni kagabion may tungod kini siya sa kaluwasan. O ang kaluwasan may igsoon hatag ni sa Dios nga walay bayad. Kinahanglan ang tao maawa siya gikan sa kinabuhing makasasala o madawat niya ang grasya sa kaluwasan nga maoy gikinahanglan sa katao nga hatag sa Dios. Sama sa gingon sa walang kasulatan nga kinahanglan kita magpakatao pamusap. O ang Dios mga minamahal, gusto niyang makita o may mutan niya nga ang tao magalakaw sa iyang kabubuton. Kapanuna sa tanan, aya sa may buot. Sama sa gingon diri sa bersikulo 13, kaya ang Dios mao ang nagabuhat diya kaninyo sa buot, sa pagbuot o sa pagbuhat usab alang sa iyang mayong kaymutan. So ang Dios may igsoon, gusto gid siyang maglantaw nga ang tao magbuhat gid sa iyang kaymot. Kapanuna sa tanan, kinahanglan sayron sa nato ang kahimtang sa usa ka tawo. Ang kahimtang sa usa ka tao nga nasa kasalanan. So mala sa ato mabasa, nalang ko'y tutlungon ni mga bersikulo nga nagpamatuod nga kinahanglan kita sa kaluwasan diyan sa kinabuhing makasasala. Aron nga ang Dios may muot sa aton mga kinabuhi. Ino diri, kung mabasa na ito may igsoon, diri sa Galacia. Sama sa gingon sa Dios nga dapat ang usa ka tao maluwas siya gikan sa kinabuhi makasasala. Aron mahimo siyang dili mabadunganon o dili mapasipanon. Mga anak sa Dios nga walay kasaway. Sa tiwala sa usa ka kaliwatan nga baliko o banyaga. Nga sa taliwala nila makita kamo nga mga kahayag sa kalibutan. So mo nang gina-expecter sa Dios nga minamahal sa usa ka tawo na kinahanglan
dili siya mahimong bandunganon, dili mapasipanon, mahimo siyang walay kasawalay, ikasaway. Taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko banyaga. So nakita karon sa kaliwatan henerasyon sa baliko banyaga. O ang makita nato, nga matawag nato nga baliko banyaga, kay mao ni kinaiya nga makita nato karon diri sa kalibutan. Mao ni ang mga kinaiya sa mga tao nga naa baliko o banyaga. Mao ni lang kaniya maigsoon. Ikaw diri sa Galacia, kapitulo 5, versikulo 1. Versikulo 21 ngayon. Ikaw diri, suglo na ako babasa sa 19. 5:19 sa Galacia. Karon mahayag ang mga buhat sa ulod nga mao kini. Pagpakikilawas, kahugawan, kaulag, pagsimba sa mga Diyos-Diyos, lumay, mga pagdinumtanay, mga pag-away, mga pangabubho, mga kaligot-gut, mga pundok-pundok, mga pagkabahin-bahin, mga pagbulag gikan sa matuod na pagtuo, mga kasina, mga paghubog-hubog, mga pagpatay sa isig katao, mga kaulit, kung mga mabutang nga maingon-ingon ini, kagipasidaan ko kaninyo, ingon kagipasidaan ko kamo pag-usap, nakato sila nga nagabuhat sa mga butang, dili magapanunod sa gingharian sa Diyos. So, mao ni siya ang mga kinaiya sa baliko o banyaga nga kaliwatan. Ingon ba diri sa Corinto menso? Wato mabasa. Kapitulo 6. Versikulo 8. Apan kamo sa inyong kaugalingon, nagabuhat sa lautan, o nagalimbong kamo, o kana sa inyong mga igsoon. Kung wala ba kamo mangibalo, nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios, dili kamo magpalimbong, bisan ang mga makihalawason, bisan ang mga magsisimba sa mga Diyos-Diyos, bisan ang mga mananapaw, bisan ang mga mahilayon, bisan ang mga mapatuyangon sa ilang kaugalingon, uban sa mga lalaki, bisan ang mga kawatan, bisan ang mga masinahon, bisan ang mga palahubog, bisan ang mga mapanastamason, bisan ang mga malupigon, sila dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. Maigsoon, tataw kayo ang gingon sa walang kasulatan, nga ang baliko nga banyaga, o banyaga nga kaliwatan, o ang mga tao nga nagabuhat sa maong mga bagay nga di kabubuton sa Diyos, wala sila lunaging sa gingharian sa Diyos. Apan ang Diyos maigsoon, gusto lang siyang magpaimangno sa bawat isa kanato. Tod, ang atong ginabuhi, wala kita galungi sa Diyos. Wala kita niya ginadiktahan kung siya atong baton, na kita'y kawasan sa pagpili. Sumala sa giingon sa Ecclesiastes Kapitulo 11. Oo, kung ang tao magapuyo sa daghanang nga mga tuig, tugutin nga magalipay siya diya kanilang tanan. Apan pahinumduma siya sa mga adlaw sa kangitngitan, kay magadaghan man sila, ang tanan moabot kakawangan lamang. So ino dire, ang tuyo lamang nato mga minamahal, nga ang pulong sa Ginoo ay parangal sa ato itulungog, aron na kita pahinumduman, aron kita pahimangnuan, kabisan tuod nagabuhat kita sa dili kabubuton sa Dios, apan tungod sa kaluoy ug ugma sa Dios sa katawhan, iya gayon isingkamutan nga maabot ang ebanghelyo o makaabot sa atong igulungog o sa atong pagsabot ang iyang kabubuton. Ang atong ginahimo mao lamang pagpahinumdum sa kabubuton sa Ginoo. Kay magadaghan sila ang kangitngitan, abot sa kangitngitan
nga kining kangitgitan nga giingon diri, spiritual ni siya nga kangitgitan. Usa ni siya dapit nga diin naa ang kapaitan. Nga kung dili kita mga minamahal, mauas gikan sa kinabuhi makasasala. Dili kita mauas o mabag-o ang atong kinabuhi, wala kita ilunag sa gingarian sa Ginoo. Busa aya moabot ka nato ang kangitgitan. Aya moabot ka nato ang kapahamakan. Tataw kaayo nga ginasulti, pinaagi sa Ebanghelyo o pinaagi sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Naway masabta nato nga ang Dios nagmahal sa bawat isa kanato. O dili gusto ang Dios na mapahamak ang bawat isa kanato. Sama sa gaingon diya sa Pedro, dili gusto ang Dios nga ang tao mapahamak siya, kundi ang tanan makadangat sa paghinulsod. Ingon diri, kung atong kasahon sa ubos Maigsoon, sa 11:9 sa Ecclesiastes, paglipay o batanon nga lalaki sa imong pagkabatanon. So, kung atong makita karon, ang boto sa pagkabatanon, wala ni siya nagbase sa atong edad. Kung nabase ni siya kung naapeta sa sakong nauna, maayo pa ang atong pagbati, maayo pa atong kahimtang pisikal, dagsik pa ta, hingkod pa ta, ibon pa kayo ito mag-ingos sa mga bagay, sumala sa gusto na itong baton bilang tao. So nakakita sa kahimtang batanon. Pagkabatanon. Abali mo diri, og tuguti nga imong kasing-kasing, magadasig kanimo sa adlaw sa imong pagkabatanon. Busa, inaiya na sa maong kahimtang nga kabataan o pagkabatanon na sa kahimsog nga kahimtang. Nga nagahimo kita sa atong kalipayan. Kahimo kita sa atong gustong pagabuhaton, utong nag-abot sa atong luna, atong ginahimo, utong sa atong pangandoy, atong ginasingkamutan, o ginaplano na ito mga bagay alang sa kahimutan sa atong panglawas nga bahin, o sa atong kaugalingon. O gusto natong i-inspired ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagbuhat sa mga bagay nga makapahimuot sa atong kaugalingon. Busa, yun din, o lumakaw ka sa mga dalang sa imong kasing-kasing. Busa, ang tao, nagahimo siya, nagabuhat siya, pinagi sa iyang pagbati. Nag-agad siya sa iyang emosyon o sa iyang pagbati. Kung sa iyang gustong buhaton, iyang ginahimo. O sa pananaw sa imong mga mata. So, niya din ang pride of life. Ang garbo sa kinabuhi, pride of life. So, mauni siya ang nakakaniya o gusto niyang buhaton ang mga bagay nga masatisfy ang iyang kaugalingon. Apan, mauni warning sa Dios. Kung nagahimo ka sa mga butang, maway kayo muot, o walay dili ka bubuton sa Ginoo, apan ang Dios nagmahal gyapon sa bawat sa kanato, apan himbaluan mo nga tungod ni ining tanang mga butanga, ang Dios magadala kanimo ngadto sa paghukom. Kaya mga minamahal, aya moabot ka nato ang hukom. Aya kita silutan sa Dios. Ang Dios naghatag siya og lugway o taas nga panahon na makadangat kita pag-ila o makadangat kita sa paghinulsod. Aya kita hukman sa Ginoo kay ang paghukom manggod mag-abot sa tao. Maayo magdautan sama sa giingon sa Korinto 5:10. Tanan nato binuhatan maayo magdautan. Kining tanan iatubang na nato ug tagaan nato husay. Ang Dios magahusay kanato. Kung maayo atong binuhatan, usayon kita sa Ginoo. Kung dili ko maayo atong binuhatan, usayon gyapon ta sa Dios. Apan ang magsubo lamang nga ang mga tao nga naghimo sa dautan moagi og hukman sila sa hukom nga diin ang iyang padulungan mao ang usa ka dapit nga kalaglagan, usa ka dapit nga diin dili angayan unta adtuan apan tungod sa kaburong o walay hibang kaagan sa tao kay naa man gud kaniya basta pulong na sa Dios dili man gud siya ganahan maminaw
Ang gusto lamang ko niyang paminawon ka ng mga bagay makabuot sa iyang pangunaw na o pagbati. Apan may tuod na ganin sa Ginoo, dili siya angayan, dili siya interesado. Apan, naalamay gustong ipadangat ang Dios sa bawat isa kanato. Kung kita maawas, gikan sa kinabuhing makasasala, mabago ang itong kinabuhi, mawala ang tanang nga daotan nga rin kanato. Muabot kanato ang usa ka hunahuna, usa ka pagbati, nga diin pagbati nga kabalo na ta mahal sa Dios. Kabalo na ta mga lagad sa Ginoo. Ingon din, busa kuhaa ang kasubo gikan sa imong kasing-kasing. So mo ni mga kapaitan mayroon na nasa kasing-kasing sa tao. That's why sa atong panahon karon daghang kayo na mga depression, mga problema nagaabot nga ni kanato. Nga diin sa atong una walay kasulbaran, kasub-anan nga namudangat gadto sa pagka-alaot. Ingon diri, apan ang Dios may igsoon, na siya'y gustong ipadangat, ipahilayo ang daotan gikan sa imong unod. Sama sa itong nabasa ganina, ang mga buhat sa unod. Kaya din siyang biyaan sa tao. Kaya din siyang talikdan sa tao. O makabatong kita gahom sa pagtalikod nini kung madawat na nato ang kaluwasan gikan sa kinabuhing makasasala. Ang tao may igsoon, wala siya gahom sa pagtalikod sa daotan, gawas kung siya mahawas gikan sa kinabuhing makasasala. Wala siya gahom sa pagbuhat sa maayo. Apan kung siya mga minamahal, maluwas na gikan sa kinabuhing makasasala, diya ni mo makita nga kaya na niyang matalikdan ang tanang mga bagay nga dili kabubuton sa Diyos. Nga ni Pablo, dito sa Roma, nakapagbasahan niya mga minamahal. Gabisan si Pablo mga minamahal sa iyang kinabuhi kani, dili sa kasabot. Tungod kay ang gusto niyang pagabuhaton, dili niya mabuhat. Gusto man siya maghimong bayo, apan dili niya mabuhat. Tungod kay na ay gahong sulod niya nga mo ay nagapugong nini. Ang gusto niya nung pagabuhaton, mo dili niya mabuhat. Apan ang dili niya gusto, mo noon ang iyang mabuhat. Sa akong basahon nila mga minamahal. Ingon diri sa Roma Kapitulo 7, ingon diri, busa, karon dili na ako ang nagabuhat niini, kung dili ang sala nga nagapuyo kanako. So ang kasalanan di mo'y nagabuhat. Kaya ako na balo nga kanako kung sayron sa akong unod, walay nagapuyo nga maayong butang. Kaya ang pagbuot, aniaman kanako. Apan ang pagbuhat, sa maayo, wala dinhi kanako. So gusto mo na magmayong maayo, kung dili kita mawasgikan sa kinabuhing makasasala, wala kita'y gahom sa pagbuhat o maayo. Ang dautan noon ay atong mahimo, kay siya ang nagabuot sa atong kinabuhi. Kaya ang maayo kabuot kung pagabuhaton, wala ko pagabuhatan. Apan ang dautan nga dili ko buot pagabuhaton, kana akong ginabuhat. Apan kung ang dili ko buot pagabuhaton, mao akong ginabuhat, dili na ako ang nagabuhat niini, kung dili ang sala nga nagapuyo kanako. Nang hikaplagan ko ang kasubuan, nga kung buot ako magbuhat sa maayo, ang dautan mo'y aniya kanako. Kay may kalipay ako sa kasubuan sa Dios, ingon sa tao, nga sa sulod nako. 24, pagkaalaot ko nga tao, kinsang magaluwas kanako gikan sa lawas nining kamatayon. So mao ni siya maigsoon kung ang tao dahil nasa kasalanan, pertiging alaota. Pero naay paglaom pag-asa. Nagapasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo. Sa ingon niya na ako gayon, uban ang salabutan nga nagalagad sa kasubuan sa Dios, apan uban ang unod na ulipon sa kasubuan sa sala. Salamat nga dunay Jesucristo. Nga hatag sa Dios nga walay bayad. Nga pinaagi kaniya, nawas kita gikan sa kinabuhing masaya. Ang pagbako ng Pablo, mao gyapon ang Dios nga magbako sa bawat isa kanato. Para nga adunay kahimot ang Dios, kinahanglan talikdan nato ang kinabuhing makasasala.
Tignan na to para nga ma-work out na to mga minamahal ang atong kaluwasan. Dili kita makapamuhat sa kabubuton sa Ginoo kung naa kita sa kasalanan. Apan, kung kita may igsoon, naa na sa kamot sa Dios, naa na ikahimuot ang Dios sa bawat isa kanato, so dili karon magsugod sama sa giingon din sa Pilipos kung basahon. Ingon diri 15. Aron kamo dili mabadunganon o dili mapasibadon, mga anak sa Dios nga walay kasaway sa taliwala sa usa ka kaliwatan nga baliko o banyaga. Sa taliwala nila makita kamo ingon nga makahayag sa kalibutan. Kaya mga minamahal, ang Kristiyano, ang mga tao na asgikan sa kinabuhi makasasala, mao lamang ang nagarepresent sa ilang representa sa ilang kaugalingon at ubangan sa Dios nga dili badunganon, dili mapasibadon, mga anak sa Dios nga walay ikasaway. So salamat sa Dios nga kita mga minamahal kahaya kita sa kalibutan. O ang Dios nag-expect sa kanato nga ato gayon singkamutan nga ang kaluwasan nga ato nadawat gikan sa Ginoo mamunga yun siya. Karon kay na may kaluwasan nga nakanato gihatag naman sa Ginoo. Ingon diri, i-work out nato ni siya. Ato ning singkamutan nga magpabilin sa bawat isa kanato. Ato ni siyang pabungahon mga minamahal. O dili kita mahimong magtinapulan sa pagbuhat sa mga bagay nga iya o labaw na nga ginatagana sa Diyos sa bawat mga Kristiyano. Kaya gusto niya nga makaplagan kita nga mga kahayag sa kalibutan o makaplagan kita nga dili badunganon o dili mapasibaton. Salamat sa Diyos, may naot ko sa gamayang mensahe, nakasabot kita sa kabubuton sa inyo. Nakasabot kita sa tuyo sa Diyos na kinahanglan ng tao, maluwas sa gikan sa kinabubusan. O maluwas kita gikan sa kinabuhi makasasala. Ato na yung workout, ato na yung buhaton ang mga bagay ng kabubuton sa Ginoo. Buhat kita, sama sa Ginoo, sa 14, buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay mga pagbabulbon o mga upangangatanan. So, sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, wala na maganato ang pagbabulbon, kundi nakanato ang inspirasyon o kalipay na nagabuhat sa kabubuton sa Diyos. Dalay ko ng Diyos, o salamat sa mubog ng mensahe nga ihatag sa Diyos kanato ning kagabi. Amen. Salamat sa manindot kay nga mensahe sa atong nga Dios nga nag-aawhag sa matag usa, manaaba sa kasalanan nga nawa mahimong maangkon na nato kining grasyang kaluwasan aron nga makabaton gyud og tinod nga kabaguhan ang atong kinabuhi at tubangan sa atong nga Dios. Ug alang usab sa atong mga kaigsunan nga nakaangkon na niining kaluwasan, gusto sa Dios nga ato kining ampingan o ato i-work out aron nga magbunga kini sa atong pagpangalagad sa atong nga Dios. Salamat Brother Philbert Maleficio, malay pagikan sa kanilangan ng Ginoo. Salamat sa nga ikaw ang gigamit sa atong nga Dios itak na sa kagabion, mahimong tuburan sa mga panalangin espiritual alang sa tanan nagapaminaw ni itak na sa kagabion. Brother Mark, Amen. Salamat sa itong mga Diyos sa kadaugan nga atong naangkon ngining puntuwa sa ato ang buluhaton. Salamat sa tanan nga among nakauban ning takna sa gabion. Salamat sa inyong mga igsoon, mga mahal na mga bisita nga nagpabilin hanton yung mga puntuwa. Nasayad kami dako nga bugos kitang napanalanginan nining tanan. Ug salamat sa tong mga Diyos sa mga panalangin yang ibuubo kanato. Ug sa ato ang closing remarks atong
sa pagpadayon atong ihatag ng Brother John Paul. Closing remarks. Napay closing remarks ni. Brother Mark, ato nang pasalamatan ang atong mga pinamahal nga mga paminaw, atong mga kaigsunan. Salamat mga igsoon. Intak na sa kagabion sa inyong padayon nga pagpaminaw, gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Salamat sa atong operator, Sister Chanel Tobado. Salamat usab sa atong igsoon, Brother Philbert Maleficio. Sa akong kauban, Brother Mark Carbano, akong co-anchor. O sa tanan nga nagpaluyo niining broadcast. Salamat kay sa tanan. Salamat sa nawa nga mahimong padayon ta magpagamit para sa atong buhi nga Dios. O sa atong pagtapos sa mga igsoon, matuta sa atong closing prayer. Pagkamputa man nga langit ng Dios nga makagawa sa tanan. Salamat kay Dios nga sa kagabion. Sa usan na usab ka gabi nga nagmadaugon ang mga broadcast ng mga ministeryo pinagi sa kahanginan. Salamat o Dios sa mga panalangin espiritual nga imong gibuo sa matag usa kanamo. Ug salamat sa Balang Espiritu Santo nga mo'y nagapanguna gahikap sa kasing-kasing sa matag usa. Kami nagatuo Dios nga imong mga pulong ming suhop sa naunang kasing-kasing sa tanang nagapaminaw ug among mga pag-ampo nga unta ang imong mga pulong mo'y dunay gahom aron nga ang tanang nakapaminaw nga napa sa kasalanan maangkon usab nila ang grasyang kaluwasan o Dios sa ilang kinabuhi. Gamahan ang mga pagampo usab, tabangan mo kami, mahimong makapadayon kami sa mga pagpangalagad kanimo, grasyang kaluwasan nga among naangkon ang kining pag-aampingan gayud o Dios sa among pagpadayon nga pagkinabuhi ni kalibutan. Salamat kayo Dios sa imong uban kanamo sa tibok panahon sa broadcast. Salamat. Tamang last name. Napan? Nawala sila. Sila nawala. Si Lagi lamang sa pangalan ni Jesus ang mahal ng mga Amen. Magandang gabi. may gabi. Goodbye mga igsoon. Good evening. Bye-bye. Daghang salamat sa tanan. Wala na.